Kining atong mga pagbasa nindot pod nga pamalandungan. Ang atong unang pagbasa no sa kang Juan, kaduhang sulat ni San Juan. Nagpahinomdom kanato nining kaimportante no sa gugma. The essence of love in our lives. Kinsa man din ninyo ang mga nasakitan sa gugma. No? Taas kamot aw, di lang daw pataas og kamot. Kaya kining gugma, daghan man ay epekto sa atong kinabuhi, makalipay, makadismaya, makasakit og balatian, no? Di ba? Pero ang gugma ni Kristo, bisan kanang lain-lain ang atong magkasinitayan, maginay gugma nga makapahupay na to ang gugma sa Ginoo. So si San Juan nagpahinomdom nato to keep this love, no? The gift of love of God no to us. Mao na atong sumbanan sa atong pagigugma ay dili ta mahimo nga mga dalo no kay usahay kining gugma na ay kuan ani naay gingon nga gugma nga kanang makapa lipay, gugma nga makapasakit, gugma pod nga kanang possessive na poy gugma nga kanang mahatag pod nimo kanang spaces no to grow no in the process na ingana. So wa may ni taas ganiha og kanang kamot pag yun ako kinsay nasakit tan ninyo dis gugma. Wala siguro common man nga experience, no? So dili gyud ta mawad-an og kanang gugma sa mga butang atong buhaton diya sa atong kinabuhi adlaw-adlaw sa atong paglambigitay. O kanang atong gugma nga atong i-develop, manaan gugmang Diyos nun. Amen? O ang atong salmo, responsoryo karong adlaw, nindot po siya nga atong pamalandungan. Bulahan sila nga nagtuman sa balaod sa Ginoo. Kanang love nga atong giskutan sa first, ang application ana nga kanang ginayahan nga pag-apply ana sa atong kinabuhi, kanang ato siyang i-apply nga nagtamod kita sa mga balaod no sa Ginoo no labi na ang napulo ka sugo o kanang atong pag-ilas Ginoo, pagsimba sa Ginoo, kanang atong pagtahod sa Ginoo, pagtahod nato, pagmahal nato sa atong mga ginikanan, o kanang atong pagmahal nato sa uban sama sa atong kaugalingon. So man siya ang kanang atong tamdanan sa atong adlaw-adlaw nga paningkamot sa pagtubo diha sa gugma. Kung mao na ang atong tamdanan sa atong pagtubo sa gugma, paglambo, mulahan kita kay ang gisukaran sa atong pagpaningkamot nga mahimutang may gugmaon, mao man ang mga kasuguan sa Dios. So, Salmo 119, bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Kay ang atong kinabuhi ato man gipundar diha sa mga sugo sa Ginoo, og ang Ginoo sa magpanalangin kanato. Amen? O ang atong santos nga ebanghelyo mga kaigsunan karong adlaw nagpahinomdom sa ebanghelyo ni San Lucas ang atong Ginoo no nga kanang ang atong kuanunta kinabuhi ato siyang pagpuyo nato sa pagkakaroon di lang tang puyo sa unsay kanang gikinahanglan karon sa atong kinabuhi nining kalibutan na magpuyo unta pod kita didto sa unahan no atong paningkamutan nga ang atong kinabuhi nga atong gi-umol nining kalibutan na atong gi-cultivate dili lang ni para dinhi sa kalibutan kundi didto pod sa unahan sa kinabuhi nga langit nun. Amen. Kay og magpuyo lang ta diri sa kalibutan aw mawad-an ra ta niini kun mamatay ta wag tang nanatanan. Pero og magpuyo pud ta nga mga anak mga Dios nun bisan mawagtang ta diri sa kalibutan dili mawagtang atong Dios nun nga kinabuhi ngadto sa unahan. Amen. So kung asa ang mga patay, asa mga adto ang mga agila. No, dinhi sa kalibutan kung asa ang asukar tuwa ang mga unsay tawag na kung asa ang asukar
Oh, to ang mga amigos o amigas. Ugas ang dugokon to ni dugok. Oh, pero ang atong pagpuyo ng kalibutan naaman dito sa unahan ang dugokon ato nang gidugok daan karon, no? Ato na daan atong gi practice, atong gi cultivate, atong gipuy-an sa atong kinabuhi, ang kinabuhing Dios non. So importante kayo mga igsuon nga ato gyud kina siya i-consider. Nga dili kita magpuyo lamang aning alang nining kalibutan magpuyo kita alang sa Ginoo. Kay kita gitawag man niyang mga anak busa ang atong kinatumyan sa atong kinabuhi dili dinis kalibutan adto ngadto sa atong Ginoong Dios sa langit. Amen. Wala mo tindog atong tubag sa matag pagampo Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami.